Mga Buhat Kapitulo 3. Usa niana kaadlaw si Pedro ug si Juan niadto sa templo sa alas 3 sa hapon, ang takna sa pag-ampo. Dito sa ganghaan nga ginganlag matahom, may usa ka tawo nga bakul sukad pa sa iyang pagkahimugso. Matag adlaw ihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos sa mga tawo nga manulod didto. Sa pagkakita nila kang Pedro o kang Juan nga mosulod sa templo, nagpakilimos siya kanila. Nitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro, "Tan-awa kami." Busa mitutok ang bakol kanila ug nagpaabot nga hatagan siya limos. Apan mingon si Pedro, "Wala ako'y salapi o bulawan apan ihatag ko kanimo ang ania kanako sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, tindog ug lakaw." Unya, gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol ug gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha nalig-on ang mga tiil ug lutahan sa bakol. Milukso siya sa iyang pagtindog ug milakaw kuyog kanila sulod sa templo. Siya naglakaw nga naglukso-lukso ug nagdayeg sa Dios. Ang mga tawo nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdayeg sa Dios. Ug nailhan nila nga siya mao di ay ang makililimos nga naglingkuran didto sa ganghaan nga matahom sa templo ug natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Samtang nangupot kang Pedro ug kang Juan ang bakol nga naayo, ang tanang mga tawo natingala og nanagan ngadto sa kanila sa dapit nga ginganlag beranda ni Solomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tawo, miingon siya kanila, "Mga taga-Israel, anong nahibulong man kamo niini ug inyo man kaming gitutukan? Naghunahuna ba kamo nga gipalakaw namo kining tawhan na pinaagi sa among kaugalingong gahom o sa among pagka-Diosnon? Ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway bisan og buhian unta siya ni Pilato. Siya ang balaan ug ang matarong apan wala ninyo siya dawata ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios ug kami mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituohan maoy nakaayo niining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus maoy nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. Ug karon mga kaigsuonan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa inyong gibuhat sama sa inyong mga pangulo. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglang mag-antos ang Mesiyas ug gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa, paghinulsol kamo ug balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala. Ug kung himuon ninyo kini, moabot kaninyo ang bag-ong espirituhanong kusog gikan sa Ginoo ug unya ipadala niya ang Mesiyas. Si Jesus nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglan nga magpabilin siya sa langit hangtod nga moabot ang panahon nga bag-ohon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Dios pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaninyo og propeta nga inyong kaliwat, ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglan tumanon ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili mo tuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawan sa Dios og puohon. Ug ang mga propeta sugad kang Samuel, nagisgod usab mahitungod niining mga adlaw. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta alang man kaninyo ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, "Pinaagi sa imong kaliwat panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta."
Busa, gipili sa Dios ang iyang sulugoon o gipadala pag-una nga na kaninyo aron pagpanalangin kaninyo pinaagi sa pagbiya kaninyo gikan sa inyong pagkadaotan. Mga Buhat Kapitulo 3.